Anak ko yung yula. Yaman! Aircon ka ba? Aircon. Nangitom na ko. Makaputi dahil ng aircon. Ganahan ko puti. Naman ko mulaag. Magsilpon na So, o naman yung mawa ko. Ikaw bayad. Kay Korta, ikaw bayad sa aircon. Nga kanang mahal na kurente. Ay, mag-vlog. Mag-vlog man ko. Nya ang vlog, Korta. Oh, very good siya mo. Di na daw siya mula agla pag aircon. Tuo naman kaanak na bitaw nagatag ingon nga. Atagan, yan tuo naman di na magigda. Tuo man perme magigdaan og dili apaso bunalan og naitulog ka buglansang di pa. La, Lansang hampa mo. La. Di na mo higda. la. Nay, Lord Pimentel. Ikaw mo gawas. Di magpalog ka kay naman kay Korta. Kanang di sapot-sapot tunjuk ko na mabuntat. Lamig yung kumungka ng naaro mahurot ng kakamra. Mapungot ko. Ayo-ayo lang og kuan. Ginalabas siya. Pag aircon mo og naamoy kaya. Mamuti ka. Pod, mamuti ka. Lapuhan ko nag-ininit tagisan. Puti na na. Baboy, puti bitaw kayo. Nus-nusan sa kuan kapayas. Matay, ito na. Gusto magkaputi, mag-init kong tubig. Lawa ka. Sa may kitay kapuslanan ng puti. Nang gopo mo. Amerikano di man ginahanglan puti ang ilang maasawa. Bisan pag itong pag ila asawa kay maot man ang puti sa ilaha kay ang black beauty may iyang kapanon kanang dili puti. Ikaw hinoon paputi bitaw dako nga buhi. Yan na, maputi rin lagi kagkagisan ka na ka. Ako lang kwarto ba? Yung kwarto do ipa aircon. Nani magkasibo siya, nabot di anak niya magkwarta ang 3,000. Palit iton, nakay 3,000. Kanang kwarta niya mo tag 200, maura na. Ma-aircon na. Mau galing nagtag 300 ang aircon kada haligi. Ang tagunan rin ang aircon la. Magpalit ka na. Magpalit up and down sa ubos aircon sa taas, aircon kinatumyan aircon. Bantay og maabtag bulan og dili ka maputi, di gani gyapon ka maputi. Imo mo gawas. Makaputi maganin. Dabaw maganin. Do siya magawas. Tuo ka lang di na siya mulaag. Dili ka mo tuo. Hindi kay amigo dito. Pagkuhaon, pagkawak. Matulog man ko. Pagkasok ko. Dagan kay kagtanduay ah. Aircon na pa. Ayaw mo ng kandoy. Makamatay mo ng aircon. Ay makamatay ang tanduay. Matay. Patay na unta na ko karon. Patay kung di ko kayo na magtanduay. Lagi. Daghan kayo oh. Dextrose na ako na may mag-ako rin nag-inom ana. Kadaghan mag-inom-inom di ba malit sila. Hindi na mong gapon ka. Nga lang, huwag na mapalit. Inom og daw kasyat. Makamatay po din yung kunay. Kaya tugnaw kayo. Nung kagani ganahan ka ng tugnaw diya, magbukot mang gani ka. So di na lang wak. Electric fan lang. Electric fan na lang. Kaya electric fan la. Electric fan. Tugnaw, kaya kadlaw. Kanang Ganit magihilo. ka ng siling fan nga dako. Oh, silimpan. Kadang electric fan nga maparyara sa terminal sa Kapalong. Mo mo gusto nang mapalid na ka, mag-ana-ana na ka.
Tungod si kakosog. Ano nga, electric kanin ko la. Mag-anak naman kayo. Hangin ko tayo. Kanang imo kagamay. Na, mapalid ka. Nagkakita ka ng sa terminal sa Palong ka ng manglarga ng pelikab. Dako kayo. Kana. Sugaya no. Kusog mo lang. Ano hot? Balang-balang. Yung mga bamalhin na ta, manugas na jud mo, wa na jay pondo nga plato kay og mahugalan pareha dili nga buntag pa say manlakaw na mo. Pambiyaan ta jud mo. Amo kami daw sa ayeng at kami sa Davao ug dili sa Davao tagom di kami puyo. Na may kapuy-an ito biyaan taman mo jud. Magkuwari ka katabang. Wala katabang na. Manggani ko magpalabada ako ra magani maglaba katabang na di ay na kay surdo. Hayahay sa dinyo no. Ikaw. May mo, suwa kay sulta. Ano? Wala. Ang baba ni Lula. Hindi ka nagkatabang. Nagbitay ba? Dilo nga, nagkakapista. Ngayon ba ka maglubagong ko na imbo. Liog di ba tugti na. Hayahay mo kay magkatabang kitay kalood. Kaluod. Magsuka ko ana. Sa gani ka na, orderan Kay kana gani karon og naay magpasuhol karon nga manhugas pa ko. Orderan di kag pagkaon, or di ka magdugay pa ka mabugto. Kay orderan pagkaon. Dugay pa mabugto nga Inatagan ko pagkaon. Oo, takan mong kana. Diya batag. Mana ka, magluto gitlog. Hello? So andain ako ng itlog. Ay dili ka na. Nabong. Magluto. Mag-hire ka katabang la. Ang katabang, isa lang gudba, isa lang. Kaya natin tayo magagas. Oy, Ayaw ako. Ayaw na siya. dayon sa manday ka. Mayordo mo? Dili. Ngano di man ka manugas? Kawarapista di ka magkuha katabang. Hello. Grabe pila, swirluan na. Ila may shoulders katabang. Oo. O, ikaw ba 4 mil. Palit na lang nako nagtandaway. Ako na lang manugas. Kay magpusa ko og mga fluorescent light kayong tabok-tanan. Aron man hiyos ka kanang mga tapulan. Ang ino mo gatas, tunaw na ako ng fluorescent nga ng kinuan, niligis. Yang ano nag-iyos mo ni Swako? Ambos, diit siguro na. ang artista, did na, did na katabang para kay Iban na ba? Si iba na kay milyon-milyon man ang sweldo. Milyon-milyon man ang sweldo. What a billion gani? Naglaparuha. Wala pa, oy. 100. 100. Okay. Si, pag magnana ni channel si Wako la, basin mag 1 million ang sweldoan nila. Magpalit magugkip ko. Ala. Saan, gapin ka? Pakondesahan. Ano ba ang may aircon pag guwa ni mo, naman maabre mo karta pag nagkuhaan ako tara dito pag abre gahe na si Wako sa aircon kung maayo ra. Simba ko. Kung maayo ra, hinggahe. Wala makagay palungon, man ako. Tugnawan ako. Lawarin mo gani. Kasukan. Kasukan, guys, sila puminti. Teka, nagkurente. A daw la. Ay, mali ko na eh. Ang saan pag-pronounce sa I? Eh, do yo ho. A. Ikaw la, ang saan? Di ba gahi man na? Isa pa man dahil. Gahe na anak. Maragod na sa impiling sa pader. Oh. Kapital na ip. Kanding. Inga mahotok. TH.
Inya matiga. Ardajon. Mura. Ang A ni Wako kay ay ang I ni Wako kay A man daw. Mali to la. Balik ay. Saan pag-pronounce ang I? Ay, sulay. Dili ang say sound sa I. Hmm? Ang say sound sa I. Ay. Dili inig is, di ba? A, E, I, O, U. A, E, I, O, O. O, ang I, unsa ang I? Ay. I. Ah, say ay, I. Ang I pag ano ang sound sa I kay I. Oh. Ay, I. gahi gyud. Ay, gagawin na ko naman.